Maka-wow ang nagkadayang lugar sa Davao Region ug Mindanao. Ug kini atong nakita sa tibok kalibutan niadtong Semana Santa. Sugdan ta ang mga religious tourism. Ang bukid sa Monte Santo sa lungsod sa Lamitan sa Basilan Province. Gidagsang sa mga Romano Katoliko bisan pa man nga mayorya sa nagpuyo sa Basilan Province nagtuo sa Islam. Ang mga deboto sa New Israel, makilala North Cotabato, gidagsang usab bisan pa man gipanag-iyahan kini sa mga relihiyosong Israelita o ang mga nailhan nga mongkadista. Ang Divine Mercy Shrine sa Misamis Oriental, gidagsang usab sa mga Romano Katoliko. Ang 35p nga estatwa sa Christ the Redeemer sa baybayon sa Jose Abad Santos, wala usab makalimti sa mga deboto. Og ang nailhan na nga tourist destination dinhi sa Dakbayan sa Davao, ang Shrine of the Holy Infant Jesus of Prague, gidagsang usab atol sa Semana Santa og niadtong Biyernes Santo. Gawa sa religious tourism, gipakita usab sa Davao Region ang kanindot sa mga lugar sama na lang sa gidagsang sa mga turista nga Samal Island. Nag-agwanta og linya sa kataas nga oras aron lang makaligo sa puti nga balas ug nindot nga baybayon sa Island Garden City of Samal. Samtang ang uban may biyahe pa paingon sa Davao Oriental. Ang Davao Oriental gibantog nga probinsya o gibansagan nga usa sa world's beautiful bays and beaches. Nagkadayang lugar o kadagatan ang gipakita sa Davao Oriental. Gipakita sa katawhan nga ilang gihinumdom ang mga sakripisyo ni Kristo Jesus sa pagbisita sa mga religious tourism sites sa Mindanao. O kay taas man ang bakasyon, nahimong highlight sa matag pamilya ang Easter egg hunting nga mao'y nakalingaw sa mga bata. Gawa sa pagpakita sa mga nindot nga lugar sa Mindanao ni atong Semana Santa o sa pagpakita sa mga religious tourism, gipakita usab sa katawan sa Mindanao ang panaghiusa. Bisan pa man naglahi ang ilang tribo ug relihiyon, sila nagkahiusa. Matud pa, even if we call him different names, we belong to one God, living in a world as humans. Edith Kaduayan, News 10 Philippines. Stay safe!